55.9%. Naghimo og public consultation ang Bangsamoro government nga kabahin sa preparasyon alang sa pagpanday sa umaabot nga Investments and Incentive Code nga gipahigayon dinhi sa Hostel Function Hall sa Lamitan City. Tumong niini nga maplastar ang mga palisiya alang sa mahigalaon nga mga pamuhunan ug aron mapalambo ang mga business clanmate sa tibuok rehiyon. Matud ni Shamira Abubakar, Director 2 sa Bureau of Investment sa Ministry of Trade, Investments and Tourism BARM. Gikinahanglan nga makonsulta ang publiko ug nagkadaiyang sektor sa pagpanday sa palisiya kay ang investment code molangkob sa tanang sektor sa Bangsamoro Region. To conduct the public consultation on the drafting of the Bangsamoro Investment and Incentives Code. Itong Bangsamoro Investment and Incentives Code ay isang policy tool, no? It is a policy reform na kailangan natin para maging competitive at attractive ang investments natin sa BARM. Because ang investments po ay isang competition among all cities and provinces, municipalities throughout the country, and even throughout the world, investments po ay isang competition. So, to be competitive, kailangan po natin magkaroon ng sarili nating Bangsamoro Investment and Incentives Code, isang policy tool that will make our region more investment-friendly and improve our investment climate. Dugang ni Abubakar nga kung ang mga mapanday nga palisiya mahimong balaod ug maaprobahan sa miyembro sa Bangsamoro Parliament. Magdala kini og daghang kaayuhan tungod kay maklaro sa gambalay ang direksyon sa hustong pagdumala sa mga pamuhunan sa Bangsamoro Region. Ang Bureau of Investments kon BOI nagtinguha nga himuon nga haom sa katawhang Bangsamoro ug sa mga potensyal nga mga investors sa BARM, partikular na dinhi sa Basilan. Nagpasalamat ang mga partisipante nga nitambong ilabi na si Lemdo Halim Adnan, ang Supply Officer 3 sa General Service Office sa munisipyo sa Tuburan. Tungod kay daghan silang nakatunan sa saktong pagdumala ug pagpalambo sa ilang produkto nga ilang giduso sa mga investors sa ilang munisipyo. And in what aspect of this economic policy should we remain in the concept of protectionism or otherwise? So in here, meron tayong mga cultural sensitivity na dapat natin inaalagaan. How are we going to address those issues such that our economic policies will be engaging with the people, will be getting to achieve what we would like to have in the future? Grace Alpunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.